Ah, sugag yung mubula ani oy. Gusto mo ba akong asawa asa naman po to ni Adto eh. Huwag kini akong kalagutan sa iya ha, bagay kalit rag kawala. Pastilan gining bayanan eh. Mingani kaya na ako'y kalingawan rin. Di ko laayon. Oh? Kung wala ni, gilaay na ako. Ganihara ko gilaay. Laayon, biya kung wala siya no. Asa ka to? Asa ka to nagatuadto tong amawa to? Baka to nagpalit na po to siyang pagwapan. Ato na po to lungsod. Pastilan ko rin nga ni oy. Ato bito, dili ta ka. Dili ta palitan, pero iya ha. Grabe makapalit sa iya ha. O na lang niya akong kalingawan rin. Paburot-burot na lang ko ng bubbles. Oh? Gusto kinidong isabi? Ah, hindutag yun oy. Double. Oh? Sus! Sige mabot tong amaw-amaw po rin nga tag-iyaan eh. Kuhaan, ilugan na po kudulaan o na ni. Sus pagkanindutag yun. Saan mo na po ito pagbawi akong bubbles karon ni Gimo o ni Tumboy bay nga ilang manggidagan lainad yung mga bata ilalad yung kong ilad-ilaron ba pirmingtira ko nila gijaming-jaming iman sila kabalo mamalit og dulaan oy na ay tama di ay naam de ko junk foods ako alitong atikon sila katong bubbles ako atong gawion nya kambyuan din ako aning junk foods tama kay mga ulit ka ito sila junk foods ako aning ilaron sila pero asa ka ako po sila pangitaon bay nga mingaw makay diring dalan na maula ni akong problema karon ba saon ako to pagkuha na ko'y pangbangil mao gining makuha na ko itong makitaan ako sila ron na mabaktas-baktas ka ako diri sa unahan be basig naara to sila diri akong makitaan na isumbong maguna ko ni sila ni Papa karon ba akong dulaan tanan nila ng gyurot pati tong text nako ang tabanog ang bubbles katong kasing ilagya pong gikuha sa kuan na maglagot yung kuan mga bata agyud ba hala kinsa man ang lingkod-lingkod sige mo maday na day na asa ka si Tumboy siya ra lagi sige mo ra lagi na isa diha naglingkod-lingkod sa kariton na gidalagid niya nga akong bubbles okay paburot-burot na kuag yun ang kwaom ron pero maniig ko kay wala mo si Tumboy sige mo ura man na usa diha na kung ano ning adtuon be kay basin makuha na ko ni akong bubbles karon Di naman yung muburot noon. Pardalingaw nagyukuan ni ba? Ganahan juga kuan-kuan na ni. Di mo tagigdagdaan Usus! Pagkanindot. Nagigdahigda pang panuwak di mo dali ragod Panawag. Uy, naan na po rin amaw-amaw Sigkwao na po rin akong dulaan ba? Saman! Nani mo akong bubbles no asa rin si Tumboy ikaw rin lagi isa Ambot, asa to? Ang pakitaan mo kasi mong bubbles nga wala man sa kuha atik-atik klaro kay gisuksok ni mo sa imuhang gilid naara ba ko'y junk foods lami kaayo ni crunchy kaayo Hindi ako, kung lami bagyo, tilawan na to be pagpalit gunahan man day ka ipagawas ng bubbles Sus na, naman good Tara isa raman lagi nakabuk imong gipagawas nga duha man to kabuk imong gikuha na ako nga bubbles Mauro mo good ba na? Magugatumboy ang kuan? Isa ani? Mangilad kita ko duha imong gikunitan ganina diha sa kariton nga imong gigdahigdaan nara diha gisuksok nimo Wala gani
Bahala ka oy, di na lang ko manghatag ani akong junk foods. Lami bayaon ta kayo ni. Order. Oh. Oh, be, kaya ko, be. Kung lamig ba na. Alabi. Gidaw be, gimingaw na ko Oh. sa akong bubbles ba. Be, adyang po sabi. Ay, niya ra, magpaburot-burot sa tadaan sa bubbles. Paburutan sa natang isa daw. Unya, napakakaon sa tao. Kaya para natin kusog mahuyok ba? Ay, sige. Bukaon tag isa-isa niya. Paburutin tag bubbles. Sige daw. Sige. Marihanan dyan. Oh, Da. buhat isa. Giduha manimo, oy. Kasan, doon mo na ko kuha. Paburot-burot na tag bubbles. Ako sa ganay. Sige, pakus ganay. Hindi, di ba? Muburot ako ah. Hinay naman kaayo ni oy, mura manigi. Sabo naman siguro niya gibutang anigoy mo. Ay, sagad ra ka nga. Oh. Oh. Di ba? Mas daghan gyud ako ang buburot, oh. Be. Ikaw napunta. Ginagmay lang, tikasan. Ako na po'y mukaon. Dako at mga ay. Lamig na. Lamig kaayo. Gusto kayo magburot. Ah, dagan kaya ko. Layo kay abdan ako. Oh. Wala, nag-rainbow-rainbow sa maayo, oh. Oh, tarang ibabaw ko. Oh. Asa mo ganda si Tomboy game mo? Ambot gani no asa to. Naglagot gani ko kay ganihar ako pinaabot ato wa gyud. Akong kasing og text, asa man ninyo gibutang? Ambot lang. Wala na lagi ninyo giuli, yung ingon ra mo hiraman. Kasan man kayo mong duha, Ako oy? ba din nagkuha nga si Tumboy man ato. Oh? Ah, tugag yung panta ko eh. Mga una sadta. Bebe. Sabi, ah eh? May kuning kaayo. Yum, No? yum, yum. Amahan ng bubbles, be. Sa akong paboruton. Yan. Nakakang balit eh. Dito, sa tindahan. Naray kay kwarta. Naa. Siguro, kinawat mo mong kwarta ni mo. Dali, oy. Pataka, rumang ka. Di mo, nanghid ko ni mo ba? Manghi sa ko kadali, ha? Amin labi. Ayo, kadali lang. Di ako manghihi, oh. Pagdali ah. Lagi. Putdor ako eh. Nahurot na. Isto, nahurot na lang. Nahurot na lang ako ay makaulwa pa man balik ng amaw. Sa wala na lagi diri ah. Yati ako mungura na isa na ni mura nakuha niya ang bubbles ba. Gilipat-lipat lagi ko ng junk foods. Yati ko nga mawa to. Nakuha rin ako ang bubbles na ilag. Ginako, sige mo.